Dali dong, kay hapit ta maabot sa baryo. Ato nining mabaligi ang saging. Apoy, oy! Kugat kayong saging at kuda! Nga, pangasot pa kitang dan! Kwanta lang kita dong ha. Kay pobre mo ta. Unya, kumusta man ang inyong lakaw, Arnel? Okay ra pa. Naurot man og kahalin ang saging among gidaan ni Dudong. Maayo hinoon. Yatag ng mama nimo ang halin. Ma, pa, asa man day mo? Inyo lagi nang giandan yung mga gamit. Mabalhin na tagpuyo, Arnel. Ha? Mao na, Arnel. Mamalhin na tagpuyo. Asa man ta mo balhin, ma? Pa, Adto na tas Manolo. unya nga mo pag-eskwela. Pangundang naman sila eskwela. Ha? Anong mundang man mo eskwela dong? Kape kasi sa eskwela ko oy! Iyam niya punta ka lampos, kay pobre man ta. Alang makaw man ng eskwela, sa libro naman na, o sa drama. Pero kita pobre, di na may tabo ko yun. Mao nga. Pangandam na lang, Arnel, kay mamalhin na tagpuyo. Di ko mo kuyog ninyo. Unsa? O asa man kuno ka mo puyo, ha? Ako ang iyon ng mama ni John Michael nga. Mo-working ko sila. Aron maka-eskwela ko. Musugot ko nga anhi ka na puyo sa amo. Og ako na amo pa eskwela nimo. Salamat eh. Basta kay pagbinuotan lang gid dinhi, ha? Ote, pagbinutan ko din eh. Salamat in taon kay eskwela lagi ko. Kamot lang di ko nga magkahuman ko sa kupo eskwela. Oh, hala. Pitak ka man na. Ako po ang umbi. Hala, katagkan ko kwarta yun eh. Ug doon na sa ID. Hala, pitak ka mis bago na mong teacher din eh. Si Ma'am Morales man eh. Ako nang iuli niya, bi. Uy, kabuutan ining bataa, uy. Salamat, teacher. Ipadayon ng imong kabuutan dong, ha? Aron na idaghang maluoy nimo. O, teacher. Okay, buutan man ka nga bata. Kuyog ka nako, ha? Dadong di ka sa mall. Mangaon na dito. Salamat, teacher. Hala, ninduta din yun. Dagkukig building. Niya, hayag kayo. Ninduta. Naon sa Cornell? Nagisi ka mang gudiha. Nalingaw ko nga nagtanaw sa building, teacher. Dagko kayo, nindot kig suga. Mao ba? Uy, kadyat ragod. Asa man imong chinilas? Akong gibilin sa hagdan, teacher. Ganun mo magipilin? Naanad bang ko, teacher, nga kung musaka niglaing bay, akong ibilin chinilas. Kinuo ko yung tao ni mo, uy. Dali, be. Palitan di ka chinilas. Karas panahon, uy. Walang may baw eh. Hapit ako mahuman sa high school. Si mama magpapa ka, no? Kumusta naman ka sila? Maayo kinakahuna-huna ka og duaw namo din hidong, Arnel. O, magi, gimingaw naman ko ninyo. Ako sablong kimingaw na kay ko ninyo. Kumusta naman ba na akong mga igsuon, ma? Pa? Yati ni mo namin yun na. Ang uban ni mong mga manghod, tua, nagpadayon sa pag-uma. Kumusta naman ang imong pag-eskwela, dong? Gamay na lang ko ang ma. Mo-graduate na ko sa high school. Paningkamot yun dong nga makabuot ni mo ang imong gusto sa kinabuhi. O, pa. Kinanglan nga mahuman ko eskwela pa. Aron mahuwa astas kalisod. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa may imong plano ron nga nahuman naman ka sa high school? Upadayon ko sa college pa. Asa man in taon kagikastuan ng college, oy? Kuan, mo-working ko sa Catholic Campus Ministry pa. Aron mahuman ko sa college. Kay di naman makagasto sa college ang akong giworkingan sa una.
Sige. Ikaw ang mag-igo. Kapuyan nga akong gibuhat eh. Trabaho na eskwela. Pero, bahala na ni. Antoso na din ako ni. Antod na graduate ko sa college. Kumusta naman lagi mo pag-eskwela dong? Kapoy pa pero kinanglan nga mo antos ko. Aron mahimo kong maestro. Pasensya na gid in taon dong ha nga wagi ko ikatabang nimo. Kaya saon ka naglisod ng koron sa kuan. Pagpangitag kwarta. Kaya na ako'y gimuo sa akong lawas. O mukalit pa ni og saka ang akong dugo. Sige lang pa. Maningkamot ako nga mahuman kog eskwela. Manarbaho ka sa pinyahan? Oo pa. Kay gikinanglan ako pa nga makapalit og cellphone. Aron makareview dayon ko. Kay kung may kwarta na unya ko, mutte kog exam para sa pagkamaestro pa. Ay, kakapoy may trabaho ay. Pero ang tuso na ginako niya aron may mapalit na kong cellphone. Stoy! Ariel! Ay pantay ha! Tamaw! Oh, oo, sir. Salamat in taon nga nakapalit na kong cellphone. Makareview na gid ko ini. Adto sa ko magpundo sa kanaanan nila ni nanay ko rin. Aron makareview ko. El, Ah, nay ko rin. tinuding akong nadunggan nga maestro ko ng imong kurso. O, nay? Unya nga nung wa man ka mga apply, oy. Nga nung nag-antos ka man aning lisod nga trabaho. Wa pa magugkoy kwarta nga ibayad sa exam, nay. Kinanglan pa man kung muti kog exam. O kung makapasar ko, usap ako makapang-apply og pagkamaestro. Ay kaluoy ba tao nimo? Ay kano sa aman ang inyong exam kay tabangan te ka. Tinuod ka, nay? O lagi, ako'y bahala sa imong kuan, gastuhanan. Salamat kayo, nay ko rin. Kumusta naman ka mong exam, no? Di tingali ko makapasar kay wa mo ko makatarong og review. Arnel! Oh, Arnel! ang ako maning amiga nga nagpaingon din eh. Arnel! Oh, lika nang kung koy muro man kag bitin diha. Congrats! Nakapasar ka sa exam! Usa? Lika ay binuang di agud. Awal ka magbinuang ni mo, uy! Ako nakita na imong name nag-post sa Facebook. Nakapasar ka! Wah, uy, Lord, salamat kay Lord. Nakapasar ko. Maestro na ko. Salamat kay Lord. Yes! Salamat in taon nga nakapasar ka anak. Opa, uglipay kay ko pa. Unsa may plano nimo karon? Mga play ko sa DepEd pa. Sige dong. O iampo na ako ang imong kalampusan. Salamat yung taon, Pig. Ipatawag na ko sa DepEd. Bangin taon ko, Lord, ha nga. Makasuday kong trabaho, Lord. Uy, ang ako may maguwang nanawag. Si Ate Aileen, eh. Hello, te. Dok Arnel, daot ang balita. Ha? O, unsa man natin? Patay na si Papa. Unsa? Giatake siya sa high blood, Dok. Mainom na niya namatay siya. Kinuo ko. Te, mabalik na lang ko di, te. Di lang ko mupadayon sa DepEd. Ayaw, Dok. Nainay ka naman na mo. Makasabot na si Papa. Kaluoy ni Papa. Wagid siya makapaabot nga. Mahimo na kong hingpit nga maestro. When I was a child, would lift me high. Grabe mga pangitabo sa akong kinabuhi samtang nagdemo ko sa DepEd. Gihaya usab ang akong amahan. Sa pagkakaroon, kasamtangan kong nagtudlo sa Manolo National High School. Og nag-vlog-vlog sad ko. Di nilang kutob ug daghang salamat sa pagtagani nga akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming. Kita mga higalan, kaagi ni Arnel, nga taga Barangay Rugungon, Manolo Fortich, Bukidnon. Uban sa awit ngayon, kipangayong awit nga nagkalahan, Dance with My Father. When I and my mother would disagree,